Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. At sa 30 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021, ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Jerome. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 12. Human niini, nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, o bag, o sandalyas, og ayaw kamo paghunong, aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo muabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maani-ani ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pagkigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya. Kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura og ingna ang mga tao didto nga hapit na muabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang muadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, taktakon agig pasidaan batok kaninyo, apan timan nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman ni adtong lungsura kaysa Sodoma. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.